mo ni iduyog akong pag-ampo. Wa ako mangandoy og balay dong dako. Ang ako lang tuyo. Kani sa kusina. Anak pa na taas. Ana ba? Kanay ana ba? Kusina taas. Mura na akong pang-andi dong. Wa ko mayo padako kong balay. May tagma-repair na to ni. Oh, daw wala na. Naguba na kayo. Wala na. Buslot na kay dari na. Nabalik naman din ng haligi na. Malalo na. Balik na. Morning ning tagilid na. Likaduha po danig. Ugwa pa nang tuko. Ito ko ani. Kini? Ang kani pa kumay ana bakin. Agoy, murag madatuga naman day kaani na yun. Ugwa pa nang tuko ana. Balay ni nanay, buslot kayo. Kita na ditong langit. Itangandoy. Kayon ko, manta ka kuan ko sa akong pag-ampo na makabalay ko, payag lang. Nay makakita sa imong video, nay makakita, nay maluoy. Balik ra ko po. Wala kay banggirahan, no? Unsa man? Tagilid na, no? Ana na ni aksyon nagtumba. Dato jud ko dong. Nabalik naman god. Og kusgo naghangin, matumba na gini ba. Kay ni tagilid ni siya gitukhan na lang dari. Delikado kay ba og grabe tong ulan, kusog kay hangin din gabi matulog basin hinog. Mukulap sa balay ba kay gabok na kay haligi, nangabalik ng haligi. Mga nakulag-luwag ma'am sir. Ato ni tabangan si nanay. Dahan kay salamat bisag mapayagan nato si nanay gamay. Dahan kay salamat. Kan salamat po dahil idalain ko nimo og mga sula, mga kuan ha. Di na ko ani dong mo pas, di na ko ani ma. Gutman. Di na ka mapos-pas mo. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me.